الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagariyami aki pagadatan kanusana mga datu nagu mga bai. Sabab sagyang kutua kiyang bisita tanu sagyang kaya mga darpa tanu na da nakan skanwas sulaman alang-ulangan mga bangsami sagyang kaya Mindanao. Salam rakanulangon. Mga pipi ada tu nagu mga bai. Bulaboro nagyang ko to mga bangsa tanu matatago sa gyang iya Davao City. Salam rakanu langon. Way gyang iya mga darpa yun na paganay tanu saya makasong na alhamdulillah ka tanto kumapiyah. Gyang ko to mabubaya pakadeket niya nagyang kutua pamikiran niyan na kupakaya pakadeket nagyang kutua pamikiran niyan. Gyang kutuba mga bangsa miya adun na pamagusayin tanu mga wasiat apuun si Rasulullah sallallahu malagyang kutua guna mapengguna tanuron. Nagumala agi ang kutua kamapian mapengguna tanuron. Mga bangsami, diyan ka iya katatagutan sa dunia na si itano penggelebek agi ang kutua mga galebek ang mga pipiya. Matatago saya panaging kuto ang mga galabak ang mga rarata. Yan kaya marata mga pagari galabak na upamakus sutaw na galabak kaniya na na kararangitan wallahu subhanahu wa ta'ala. Yan kaya galabak ang marata na miya kada-kada kalagyan ko tuwa klase niya. Nagu piyama karaya gerkatano mga ulama katawan tanuman nagyang ko tuwa galabak amarata. Uway da sabab sa gyang ko tuwa kibibaya iyo no mga ginawa tano na di tano kasabar na kapakay sabab sa gyang ko tuwa kalubay o iman parati agyang ko tuwa manusia na din yan ni manggalabak agyang ko tuwa galabak ay sasaparon no Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ayawasiyat unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa ayawasiyat unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na igiraman utwas sutaw na adna galabak amarata agyang ko tuwa galabak amarata na kagaganian agyang ko tuwa kagalabakan yan. Upamako tamok ipun sa agyang ko tuwa haram na kagaganian na dawatan yan ito. Na siya bariyan. Sa daniyan nakuha sa kalakihan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ay mana nagyang ko tuwa tamo kapun sa agyang ko tuwa haram na daniyan no tunggil beka kuwa kagikalakiyan si iku Allah subhanahu wa ta'ala na sumbi ano no Allah subhanahu wa ta'ala sa mas mapi adigyan ko tuwa siya bariyan nagu init tagakiyan amarata agalbak. Gina ni kapi agyang ko tuwa kasabara nagu kibagakan sa agyang ko tuwa agalbak amarata. Mga bangsami segedera katan wag yang kaya mga fitnah
Aka pakayap ketapangan tanur udina tepengan tanu Allah subhanahu wa ta'ala. Ay tama nari. Akala katanus iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ay tama na sanggila tanus sagiang ko tuwa galaba ka ini sapar katanu Allah subhanahu wa ta'ala. Dia kaya raswa katenden at gitano na mapayagid na marayagid na ya haram. Okay na sabab sa giyang ko tuwa kabubaya ero no mga ginawa tano nagukalubayo parati na kapakay ayap kapikir ka na kung anakan din na kung anakan na kapaman na susabuad na tigyan na gi paman narka kanun nagugi paman nakapapakasa upakan sa giyang ko tuwa kirkun mga bangsami. Yang ko tuwa lagi duto na sabaran niyo to. Sabaran niyo. Kaad na mas mapi ay imbagir ka no Allah subhanahu wa ta'ala. Ad na mas mapi ano manayaw. Apa mamagayan ra ka no Allah subhanahu wa ta'ala. Pakasabar-sabar ka no di. Di ka no penggelebek sa marata. Agi ko tuwa marata agalebek na ukwaan niyo na may pesenditiyo. Aya pilihan niyo nagyang ko tuwa isumbi unu Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi na ng mga bangsami na matagabad na ng mga sampol sa giyang kutwa kater unabitan wa Muhammad. Kaapian to na agalaba ka marata. O di na say haram na ubuga ka na ka na sigur-sigura dua sumbian raka wallahu subhanahu wa ta'ala. Lagi diyan no pa ma na uwad no pa ma ding ginawa Nagyang ko tuwa paman na dira ni kang ginawain na kapakaya paman nagyang ko tuwa tao na kapenggelebekan yan sa marata. Kakagagan yan. Na upama ko sabaran yan o na kapakaya sambi anu Allah subhanahu wa ta'ala. Agyang ko tuwa paman na okay ta haram na baluin Allah subhanahu wa ta'ala makokay tiran sa agyang ko tuwa halal. Nga kadag-dag lang mga tutulan. Apaman na ketanto niya nagyang kaya hadith Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam asa din sa tawa ibagakiyan pananggilaan niya nagyang kutuwa galbak amarata akalakiyan si wallahu subhanahu wa ta'ala na sumbi anun wallahu subhanahu wa ta'ala sa mas makil. Yang na hadith Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na rangkumanan sagyang kutuwa kikalakan tano ku wallah ku galbak amarata adita no manggalbak na paman nami pagawatan. Mga bangsami, malubay suparatiyatan ang mga Muslim. Nasukipentagan tanu sa giyang koto ang mga haram na sukadakalan na di pagkatuwag yung koto ang paratiyan yan. Gitu man ipaman na sabab sa kanyan na kakuan yan o di na mapanggalabak yan ang koto ang marata. Na aya pakabagaran tano nagyang kutuwa paman na panarigitan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ugyang kaya galabak amarata na sabaran ko na sumbian rakan na Allah subhanahu wa ta'ala. Magatos ka porsinto mga pagarian na ad na isumbian Allah subhanahu wa ta'ala. Ino to kagi di pamagakala sunabitan wa Muhammad. Nagugyang kutuwa kini bagakan nakasagyang kutuwa haram nakalakas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Naswallahu subhanahu wa ta'ala na rahim. Tanto kumalimu, malailimu, si erakatan wa mga uripanian, adigiyang ko tuwa paman na mga inatan. Malad nilimu, suina ko mga taiyan, ugaid na dalawan, amalailimu, suwallahu subhanahu wa ta'ala, si ko mga uripanian. Anto na ipkalak ka. Ding ka paman na, pagkalakan na giyang ko tuwa kami, di nga kalakanagiyan ko tuwa kami miskin kapaman na suwallahu subhanahu wa ta'ala na aya malai sa kanya ni paman na di mamagay sa giyang ko tuwa riskin yan. Mga bangsami, adang panakaturo na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa katanwa mga na punguyatan tanon niyan sa giyang kutuwa kang galabag sa mga pipiya. Giyan din ni paman na mala panguyat unabitan wa Muhammad sa giyang kaya umat yan
papakadakalan tanu agyang ko to akang galabag sa mapia. Tigyan na badiru bil a'mali fitanan kakita'il laylil muzlim. Ay manaw to na tigo na bitan wa Muhammad sambutan ni agyang ko to mga galabag ang mga pipiya. Sa agyang ko to ada panakapakaw maagyang ko to fitnah. Agyang ko to fitnah na miyak kaganggaan agyang ko to kap segedian. Lagi dati ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang ko to paman nakapseged agyang ko to kagagaw iya miyak kalibulibuteng. Saya keswa ati ko nabitan wa Muhammad ini rupan yan. Agyang ko to keswa agyang ko to tao. Ati ko nabitan wa Muhammad yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Aya betad sa giyang kutuwa mas ati ko nabitan wa Muhammad na sumanga tao, mga Muslim na igir apaman nakadundo na sisikiran na giyang kutuwa parateya. Okay na sa giyang kutuwa kagagawi na matatagukiran na giyang kutuwa kaungkir. Nagina din ng mga pag-ariya. Giyang kaya fitan na psigader siya katano. Nakapakay ayakap psigader katano nakadundo. Nagyang kutuwa paman na akya sagadiya siya katano. Na usabarang ka na miya balui ka mu'min makapaparatya si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Sa lagi diyan na tingun nabitan wa Muhammad wayum si mu'minan wayusbihu kafiran. Ayat tingun nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alagi diyan pennas agyang ko tuwa kagagawi. Sagyang ko tuwa kagagawi agyang ko tuwa tao na mamu mu'min ugay na sagyang ko tuwa kakepita irong paman. Nakapakaya mababalui sa kaniyan amo ungkir si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Agi na din ng mga pagariya. Idabatan do ding geda-geda agi yang kaya kauyag-uyag sa dunia. Napsagedera katan agi yang kaya mga fitnah. Ayang mada betuan sa fitnah agi yang kutu mga panapang Allah subhanahu wa ta'ala. Eksamin niya si arakatano. Na mapakaya kadundu kasagediya si arakatano. Na uditano to sabara. Uditano paman na mapikir agi yang kutu paman na katero nabitan wa Muhammad buga ka nakasumapya buga ka nakasugal bag amarata sabarang ka kasumbian ra ka wallahu subhanahu wa ta'ala sa mas mapya nakapakaya manggelebag ka agyang ko to haram udi na aya kasaged yar ka nakagagawi nagyang ko to kaya saged yar ka na dengka din sabarah namyong kirka sukad nan tan wa rabbul alamin. Tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabi'u dinuhu yang kutua paman na mga tao sagyang kutua masa napsumbi niran din swagamairan. Samya kay itu asay akipantag si iko dunia. Naman ito mga bangsami. Nasugod na ya nagupaman na kisugat na ya sagyang kaya ummat ya kay di pumukig sunabitan wa Muhammad. Sugod sagyang kaya ummat. Amada ka lang mga tao, amapsumbiyan sa swagaman yan. Katawan niya na sumuslim, na manananggila sa iku haram, na di niya ka pananggilaan. Muslim, magagama sa Islam, na miya sugat a fitna, na mipsumbiyan o nagyang kuto agaman yan. Kedagyang kuto akababaliw niya na Muslim. Kedagyang kuto akababaliw niya na mu'min. Sagyang kuto, may ito asay akipantag sang kaya dunia. Kapakaya isambi yan o nagyang kuto agaman yan sa nagyang kuto paman na 3,000 pira ko. Naman o ito mga bangsami. Anta ka paman na posisyon. Di na makagagalabag ako na mararasaya ko saya. Na yaman na niya na kuha na ka nagyang kuto mas mala akada to posisyon ka anak ko kalabudi. Miya kadagdaga lagi ang kaya galabag haram. Di tano paman na mapumagusay si ilang ka dipto uras tano. Iya kaya kapagaluya tano sa giyang kaya paman na sabuedun na matagaya mga sampol, mga bangsami kami, yak kada-kada lagi ang kutuagal bakaharap. Katawan tanuman si mga ginawa tano. Aya pamuntusan na giyang kaya wasyat tanwari, mga bangsami, na sukawat katawan tanwa haram. Tamu ka haram, galba ka haram. Kedusa tanoron, na ibaga ka tano. Na ayatan o piliin nagyang kutuwa paman na isumbiun wallahu subhanahu wa ta'ala mas mapya. Pakasabar-sabar kanud nagi. Kapaman na ayat titu-titu aku entano nagyang kutuwa pamamagayan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ginani malaa paman na pananabenaran tano ang ganat tano sang kaya dunia. Apia penekapi agyang kaya dunia.
Nagyang ko tuwa mas apmbelingan tano si kukad ng tano Rabbul Alamin na masusuat sa kanya si arkatan. Ayamana na daabad tano malaagal baka marata ikrarang itarkatan wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga bangasami kapag ayad na malapangan niya kan nagyang ka iya di tano di kapambagay tano sa mga tan si mga ginawa tano. Miya kadagadagal mga ulama tano paman na pagpakarayag niyan siya pagpakarayag niran siya rakatan wag yang ko to mga pipi agalabak nalagi dia naman buo paman na pigi pananggilaan niran si arkatan wag yang ko to agalabak ang mga rarata na mga bangasami tarimaan tan wag yang ko to wasya tarkatan unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagina ni malamip tugumpiya tano sangka iya dunia na iya malana sa alungan na mori. Salam tan wag yang kaya mga bangsa tano adi mentay sa yang kaya live tano maapkano kap ke foto-foto lagi yang kaya signal saya kapaman na si tano matatago sa yang kaya mga kapuruan mga kapalawan at tigiran. Salam sa yang kaya bangsa tano si Nurhaya Manugangkar Agasur. Nagul si Siti Asya Haji Ali, agus si Bumbit, si Saif Akato, si Absari Bayabaw, si Buhari Ampuan, Amirol, si Azsawi Manan. Salam rakano langon. Yang nga iya kawan bangsa tanwa si Ram Idi. Salam rakano agus si yang nga iya pagariya na alim. Pakatatay anay guru tano. Si iya makagaganat sa Isabela. Salam rakah guru ami. Uway. Pagkaling tanong si ko Allah mapipiyakan ulangon. Salam sa giyang kaiya babaitan wa si Asli Panarigan, si Mansawi Jamil, salam rakano. Si Farisa Zulfa, salam rakano langon. Si Ila Abu Bakar Pamlian, ako si Jackson, salam rakano. Si Samia Ditma Magundaya, kataya giyang kaiya kawan mga padetano. Oy, pedakan lagi yang kau tu ada rodupa iyan. Oy, perarak nami si Mister ka tiga mia paman na pania pakadid na kapaman ada nga pa kono tahi sa mia. Salam raki Hamza Marpuri, agu si Mariam Manguntara Matuan, si Nasnur, agu si Ahmad Mauyag, si Indul Bantog, si Salma Kaangkos, si Ani Danti, si Hashim. Salam na kanagi nga iya darudupa ka na si Mariam Kanzi, salam rakasan, si Alkari Mamintal, si Haji Muhammad Saif, si Aida Abbas, si Suhail Jiron Didaagan, si Putang Inamu, pagariku na benumapian na tunay ni suling kasangaran. Okay, so nabitan mo Muhammad na iya isusugo yan si iku mga umat yan. So mga Muslim nagyang ko tuwa mapi angaran. Okay, mapi angaran. Paman na igira tiyaluang ka nagyang kaptilwiro na kapakayaw mapi kay ngaran na pangani. Okay, hirap man na marata na pegi ko tuwa tubagun na di makatiro sa marata. Okay, na nauka ko lang misira ka balabalasan ka Allah subhanahu wa ta'ala na pagaling ka sangaran angaran amapia nagupaman na kiler kaagyan ko tuwa kamo muslimi ngaran a muslim asu muslim su Islam nakalilintad uway na bumi mapamangani uway. Salam sa agyan kaya pagariya ka na si Hamdani Sarip Abu Bakar, si Alnor Paingko Limpaw, salam rakanusan, si Lali Lampariga, salam rakano, si Junay Tantaw, agyan kaya insana ka na si Wilson uway. Si Hariboy, salam rakano, ago si Andy dia pala Muis. Oy, mga bangsami, gyang kaya dar pakatataguan tanong na si tanwaya sa gyang kanan na mga pagariakan na malalang kawakwiran na pikis salam siran na salam rakano langon, mga insanakan paman na di makapenderay naman na pagkaunot na iran igida na sungan iran sa kaya mga derpa paguluan ng sira nagyang ko to pagaritan wa si Dun Paku, salam raka Dun Paku yang to darudu pa iyan
Agugyang ko to kakami si Junali Sarip. Salam raka nagusto paman na mga bubayakan. Salam raka no langon. Si Nasmar. Agugyang ko to adaro dupa iyan. Salam raka no. Agugyang ko to si Hadi Jamal. Agugyang ko to arinia na si Jalaluddin. Salam raka no langon. Paman na mga tunganita no. Uway. Agugyang ko to ba? Sisitan mo iman to sa kaya mga darpa si Sadabo City uway na salam tano sa mga bangsa tano saya insyaallah na makaliw kami saya na nabandisi kami peniriso sa kuan City Adabaw uway agi na paman na parte Adabaw na padagala ami mamasa piasa kan ami mamasa ko ayakap kinagata sa Adabaw. Arap ko nagata sa nga Adabaw na mapia na ya mamasa ko tinatunay niya kapalawan na uy na mapia view ka pa man na pagka-relax so pamikiran. Salam tanu peruman. Agyang ko to bangsa tunay ni pagariakan. Si Nasmar, si Dunpako, si Jamal, si Junali. Agyang ko to pa man na si Jalal, mga detuan na namya makapiapi ginawa. Nagudi niya nami penderay no nagyang ko to atungan inian. Panganintan si ko Allah subhanahu wa ta'ala paman na bedem pagpakapia. Nagupuguman man nagyang ko to alimukiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Salam tanu nagyang kaya mga bangsa tano sa Riyadh, si Khairuddin Sultan salam rakano. Si Laikama yang kaya bubayakan na sini Hamnaj dapat na sumyukano saya. Yakap pia saya uway. Yang kaya singwan tano saya na si Clouds. Na nagyan ka na ng mga cloud dyan sa baba. Naustud na pukilay. Katang sirasan. Malumya ka ito. Uway. Salam rakano kay Bayaw. Nasif si Jamail Yasin. Salam rakano. Ang mga pakiwataan namin si Hafida Interino. Salamat kung mga duan niyo. Uway. Si Tano Butuman na importante na paman na miyaka bagay tano sa oras sa piyama ito, miyaka pamagusay tano sa mga hadith na bitano Muhammad ipumulong tano si kung mga ginawa tano salam rakano langon ang mga bangsa mi sa giyang kaya Mindanao giyang ko to ba di tano di pamakutan giyang ko to kasusaya tano ka adna oras na napumalingan tano man sa Manila na nasalam rakano langon wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.